Morning sa tanan. Mag-share lang ko pulong sa Ginoo, no. Since kailangan nato ang sa pulong sa Ginoo tungod kay ang atong kinabuhi igsoon dili lang siya material matter nga kailangan nato tagaan og focus kung dili, especially ang ato ang spiritual life. So this is a short message lang nga akong i-share sa atong tanan na isip alagad sa Ginoo. Kailangan mo share kita o paambit kita sa pulong gipadayag sa Ginoo. Ang pulong nga akong paambit karon igsoon is diri sa Lucas 9 verse 57 to 62. Akong pagbabasahon sa verse 57. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. 58. Si Hesus mitubag kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tawo. Ug miingon siya sa laing tawo, sunod ka nako. Apan miingon ang tawo, Ginoo, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Hesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. May laing tawo sab ang miingon, musunod ako kanimo, Ginoo, apan tuguti ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Si Hesus miingon kaniya, kinsa gani kadtong musunod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod dili angay sa paghari sa Dios. No, ang titulo diri mga igsoon is ang mga musunod unta kang Hesus, no? Makita nato diri mga igsoon ang kinaiya or sitwasyon sa mga tao nga gusto unta mosunod kang Hesus. So daghan kaayo nahibaluan nato mga igsoon is daghan kaayo sad nga mga tao nga ni testing sa pag-alagad sa Ginoo, no. Adunay mga tao nga naga-desire sila nga moduol sila sa Ginoo tungod kay nakita nila usab sa mga tao nga nagmalahutayon sa pagpangalagad sa Ginoo aduna gayoy nindot nga kahimtangan, no. Dili man siguro makaingon ta mga igsoon nga nindot siya sa financial tungod kay dili man jud, wala man siguro jud para nako, wala jud siya nagpromise ang Ginoo nga madato ta kung mosunod ta niya. Ang ingon lang sa Ginoo kanato is magadagayaon nga kinabuhi. So atong tan-awon diri karon sa verse 57. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. No? Ang tawo diri mga igsoon is niana siya kay Jesus. Ngano man niana siya tungod kay before ani siya nga mga verses mga igsuon, kani siguro siya nga tao is nakakita siya og mga milagro nga gihimo ni Hesus, no. So mao nang niingon siya, musunod ako kanimo bisan asa ka moadto, no. Nindot siya nga pulong ang gibuhian sa tawo igsuon is bisan asa ka moadto mosunod ko kanimo, no. Bisan asa ka mato Jesus, musunod ko nimo. So naa siya siguro siya gugma diha sa pag naa siya nag-uros-uros ang iyang gugma diha sa pagsunod kang Kristo. Apan unsa ingon ni Kristo? Si Jesus mingon kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao, no. Buti pasabot gi-emphasize ni Jesus diri igsoon nga ang pagsunod kaniya dili basta-basta, meaning dili hayahay ang pagsunod niya, no. Wala nag-ingon si Jesus diri igsoon na sunod nako kay hayahay ang kinabuhi ko mosunod kanako, no. Ano man
ang gusto ni Jesus diri is masuta, ma-measure, ma-test ang kaning pag-ingon sa tawo nga mosunod ako kanimo bisan asa ko moadto. Ingon si Jesus, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag apan walay kahigdaan. So meaning kung walay kahigdaan, walay balay, walay so makaingon ta nga lisod, no? Lisod ang pagsunod kay Kristo, mga igsoon, no? So mo to pagka 59 ug miingon siya sa laing tao, sunod ka nako. Siguro humana yan testing diri sa number 1 nakaingon siguro ang tao wala siya diri, wala siya nagpurso sa iyang pagsunod kang Kristo. Makaingon siya nga ay dili day lalim ang pagsunod kay Kristo, wala man gani day kahigdaan. So diri man gud siya maisuon before anis nakakita siya milagro ni Jesus. No, ingon ana usahay ang mga tao igsuon mosunod tungod kay sa mga milagros Ginoo, no? So unya nako pakitai sa kong milagro Lord, ayuha ko sa kong balatian, tagay ko ani una ko musudod kanimo, no? Ingon ana usahay ang tao. So apan sa ingon ni Jesus, walay kahigdaan, no? Walay kahigdaan busa, meaning dili nindot ang kinabuhi pag musunod kang Kristo. Actually nindot man siya apan gitest ni Jesus diri kung unsa magyud, unsa imong motibo sa pagsunod nako, no? Unsa in terms sa mga pagsulay nga itugot sa Ginoo sa imuha, makalahutay ka ba, no? Or basi ang imong pagsunod nako tungod sa mga milagro o mga blessing nga imong nadawat, no? Mao na siya puntos nga gusto nga ipadayag ni Jesus diha sa tao nga niingon ng tao, I will follow you, no? I will follow you. So unsa sa 59 ug miingon siya sa laing tao, sunod ka nako, no? Dito na po siya sa laing tao, lain na po siya nga senaryo, sunod ka nako. Apan miingon ng tao, Ginoo muuli-on na ako aron paglubong sa akong amahan, no? Yun sa ingon sa tao, wala man po siya niingon gandi siya mosunod, wala po siya miingon nga dili, apan niingon siya. Siguro mabutang na to diri na nga unya na ko mosunod mananghid sa ako. So meaning adunay mga hindrances or mga obstacles sa iyang pagsunod diha sa Ginoo, no? Na ay mga babahag nga or naa pa siya una mas i-priority ang naa siya mas labaw nga i-priority kaysa pagtando niya sa pag-ingon ni Jesus nga uban diri ka nako. So no, naay mga tao, daghan kay nga mga tao nga naigsuon nga kung imong agdahon og simba, dili sa ako kay daghan pa kay ko na pa ko inani ani, no? Daghan kay nga mga rason mga igsuon. So diri sa 50 diri sa 60 si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang mga minatay apan ikaw lakaw wali o iwali ang paghari sa Dios, no? Giingnan siya ni Jesus na pasagdi ang mga minatay kaysa man ni mga minatay. Kaning mga tawo mga igsoon nga buhi physical apan walay pagpangalagad sa Ginoo, walay pag-ila sa paghari o sa pagkadiyos sa atong buhi nga Dios nga so Kristo, mao kana silang mga tawo nga minatay, no? Physically healthy but they are spiritually dead diha sa tubangan sa Ginoo, no? Mao na siya usually nga mga panghitabo nga usahay dili mga lagad ang tao tungod sa mga rason nga daghan, no? Although makaingon ta nga na pa daghan, no? Beside ana nga mga minatay, beside ni ana mga isuon, daghan kay rason ang tao nga ngano dili siya mga lagad sa Ginoo. Every na mga kabisihon, ang mga no, mutang mga labhunon, mga limpyohonon, no? Naay mga agtuan, no? Takhan kay subo kay siya paminawon igsuon mga alibay sa tao nga. But glory to God mga isuon, sa ako ang personal nga kinabuhi bisan pag unsa na siya kung dili man lang gid siya as in na ano jud na kailangan ako isakripisyo ang pagpangalagad ug pagsimba sa Ginoo, dili jud nako na siya
anuhon igsoon, labi na kanang mga limpyohon lang sa balay, sa mga adtuan, mga outing-outing, mga party-party, dili ta pangalagad sa Ginoo tungod sa kabisyon sa ingon ana nga mga butang. So dili siya reasonable mga igsoon, dili siya angay diha sa atubangan sa Ginoo. So 61, may laing tao usab nga miingon, musunod ako kanimo Ginoo, apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay, no? Na mga tao sa mga igsoon nga walay, dili sila makadesisyon or makadesisyon man sila sa sarili, apan walay kailangan una ang pagtugot, ang pagpanamilit ngadto silang banay, no? Na adyo siya mga, although ang pagpangalagat na may igsoon dili man ni siya ingon na biyaan nato ang atong pamilya, pasagdan atong pamilya, kundi mangalagad ta tungod kay naamang gyud sitwasyon ni pareha sa atong mga igsoon, di ba? Gikan ta sa grupo nga ingon ani. So dili ta makadesisyon, di ta makasunod sa Ginoo tungod kay kanang mga tawo nga nasa atong palibot, labi na atong pamilya, isa na siya sa supak usahay ng mga lagad ta sa Ginoo. Supak sila nga magpagamit ta sa Ginoo, labi na gyud mo balhin tag bundok, denomination, mo supak sila tungod lagi kay naa naman ta ana nga grupo nga mo balhin pa man, so yun ana, no? Pero mas maayo man gud tong kuanig soon nga di man ta ingon nga nibalhin tag gituhuan tungod kay still Jesus Christ naman gihapon, diba? Itong gituhuan apan ginapalanguman jud nato ang atong pag-ila sa atong buhi nga Dios, no? Ano siya igsoon, ug diri sa 62 si Jesus miingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios, no? Mo na siya igsoon, daghang mga tawo nga nitisting sa pagpangalagad sa Ginoo, wala nakalahutay tungod sa mga wala sila'y a firm commitment dia sa Ginoo na whatever happen, kung kinsa man mga babag ka nako, wala sila'y tinud-anay nga pagkumitar dia sa Ginoo tungod kay mas na priority o mas natagaan nila o kahadlok, kabalaka o kaikog ang mga tao nga nagpugong or naa sa ilang palibot. Mao na sa ingon ni Jesus, dili angay sa paghari sa Dios, no? Dili siya angayan harian sa Ginoo. Mo nang moabot jud ang time nga mahimulag siya diha sa pagpangalagad sa Ginoo, mawala siya tungod kay si Ginoong Hesukristo mismo nag-ingon, dili angayan sa paghari sa Dios tungod kay ang paghari sa Dios kailangan jud na siya nga full commitment diha, whatever happen, no? Kinsa man ni babag diha, imong inahan, imong amahan, imong anak, dili na sila dapat makababag nato sa pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. Dili man gud ni siya corporate, no? Mga tubang ta sa Ginoo, individual ta mga tubang sa Ginoo, dili ni siya ingon nga dali mo diri tanan kamo nga kuano nga mayingon nga save na lang ta ka, no? Dili, kun dili kita gayud one-on-one ta nga ukban sa libros kinabuhi igsoon mo nang naatay mga personal or mga